Good morning guys. So bagong matata guys no. Dito diri ron sa Southern Liti. Tapos sa likod mga guys, sa likod balay mga guys. Among balay dito guys. So kini repita guys mo nagikuralan ni diri sa manok no, ay mga manok la sod. So tay garden dito. So dito likod mga guys. So likod mo guys. Na mga basak diyan guys. Oh, basak kana dito guys. So kita niyo mga guys. So na diri po ang kahoy nga pinakataas ng kahoy dari sa Pilipinas. No. Muna yung kahoy mga guys, oh. Muna ang gitawag og tuog mga guys, tuog. So kahoy nga tuog, muna yung pinakataas ng kahoy din sa Pilipinas mga guys. So di na lang kamo doon mga guys. Ako lang ipakita sa inyo ha. Tanawa guys. Muna siya guys, no. So tanawa ang punuan guys, no. Ako na kayo, sandali guys, ha. Sa din ha. So kung ato nang doolon guys, tako kayong punuan guys, no. So ato sa balik taron natong kamera para medyo ma-focus na to ang kadakon. So mo na siya guys. Oh, kita mo na guys, oh. Tanawa na to ha. Kuan to zoom in gamay. Oh, mo na siya guys, oh. So taas kayo mga guys. Hawa mga guys, oh. Tulo ni sa una mga guys, nani dinhi dapita sa una. Dinhi, pero giputol na. Hinapita. So tango sa dito guys, tara. Layo-layo sa dito guys. Taas ka ng kahoya guys. Ang dito sa unahan guys, muna dito yung mga lasang na dito guys, no. Mga kahoyan po na siya dito. Dagko po ng mga kahoya. Nilang tamo dool dito kay medyo basa-basa no sa tunog. Tugnaw kayo. Basta mura na diri dapita guys. Ang among likod sa balay ay sapa diri to diri ta dapita guys no, may sapa diri dapita guys. Mo na sapa dia guys, sa una dako kay ning sapa mo na dia, dako kay na sapa sa una karon medyo gamay na. Pero kung mubaha mga guys, dako na siya. Mo na siya guys. Sagbot naman diri guys kay maragwa na kay mga an diri. Mani siya. Ni sapa diri likod. Kung mubaha ni dako kayo ni sila guys. Karon kay medyo kuan man, di pa kayo mag ting-ulan, medyo gamay ra. Kani sa diya guys, mo ni gikuha kuan irrigation no sa atong mga kabasakan diri lapita tapos dito. Mo ni gikuhaan medyo gamay siya. Ito naman dito sa irrigation nagagi. Mo yung palibot diri guys, palibot mo diri guys, oh. May mga kawayan, dahil tangkal diri ad paboy. So wala may mga rambutan diri. Rambutan mo pa pamung hilaw pa mo din rambutan diri guys. Anay bunga guys, pero hilaw pa mga hinog. Diri guys. So wala may mga kahoy diri guys, no. Unya. Ang kahoy diri nga pinakamahal nga kahoy. So muna siya guys, no. Nara. Unya na ako ipakita. Suro sa dari sa likod mga guys. So mo rin manok ka na lang isuon ako mga guys. Para mga manok ka dali. So ubay-ubay na manok dali. Halo-halo na lang ni mga manok ka. So ito ang kaldera mayo kay naapta na. Dali na ingog mabasa. Kasi ang manok. So mo niya mong marang guys. May bunga guys. May bungang marang dali. Wala ro, dili ran timbunga dai. So mo niya ang mga mangustin mga guys, tara. So mangustin. May mangustin. Napa dito guys. Sa tubangan dapit. Mo niya mga kawayan dali guys, tara guys. Mo kadali nga kawayan guys. Kaning walay mga tunok pa guys. So mo niya guys, diba? Mga street guys no. Mo ni nindot nga kawayan guys. Kay di na ka makuan pag pamutol. So tara guys tanawa. Mo ni siya guys, mga kawayan dari sa likod balay. Tara. Kining linawa guys kaniya. Mo ni among kaliguanan sa una. Hinlo pa kay ni sa una mga guys. Dili mga ligo atong gagmay pa mi. Dari likod balay. Dari dito may dapita dito magambak-ambak ri dapita. Dito pa dito ang kanan. So na may bato dia sa una guys, mo ni tugtungan din na. Ano makita guys. Ari ta diri dapita guys. Napun tayo mga sabana diri guys. Tingnan mo tong sabana diri guys, no. Daghan-daghan pa tong sabana diri napita.
So dito yung mga kandari guys. Ito yung mga mangga. Nangka. Dito yung pispan guys. Tanawa guys. Tanawa mo. Oh. Tanawa guys. So. Wak pa mga ako nitong. Wak pa nito siguro. Wak pa nito guys. Tanawa guys. Oh. Dagko na dagko na. Ano yung colorful ba? Color orange, black. Guys. Ayun guys. Piunon ha. Piunon ha. So may swimming pool ni sauna guys, swimming pool ni. Liguan nila guys mga bata sauna. Buhi mo namang pispan. So dapat dari tikas atau pispan dari. Oh, panguha din siguro. Bawa naman. Wala na din isda dyan. Tapos dito sa bus ka. Napay isda dito. Tapos pispan sa likod. So dapat pispan nga dako pa dito sa bukid. So dala mga makaon sa manok ko. Kahoy, mandragwa. Avocado, nasa avocado dali guys. Pero mangustin dako kayo mangustin guys. Ano ka na? Dako kayo mangustin, mangga. Sa mga puungon. Puungon dako daghan kay bunga. O angit-ngit, angit-ngit kani bimbing. Katad to tubangan dapat. Masoro ita dari silang kan. Dahil mga batong dali dagko Dahil mga batong ni dagkoon Mano pa ni utana nga hapit naman yung guwang. Sawan tayo, mga rin guwang dari batong. Dara ang siling demonyo mga guys. Siling demonyo. Dara siling demonyo dari. Palihan niya, wala na. Sigurado markot ni. Markot nga limon ba ha? Ang bunga na. Di arahoy bunga. Ay, may bunga ang kuwan magustin. So, manidako kay magustin dari guys, tawag ito. Wala siling color. Yung mga paliya dari ngano man na utana. Oy, ato na utano na ba butang itlog ba dagan kayo ba? Kanya dari sa dari guys. Yung santol dari. Wa mo nga santol makupa. Wa mo kulungan dani. Makupa. Santol wala bunga. Dragon fruit wa man makatubong dragon fruit diri. Ako rin katay nagsugod noon. May kape guys dara, kape guys diri guys. Dako na kape diri Dugaya may tubo ang atong kuan. Ini kansonis. Dugay yung tubo. Dugay yung tubo pa kansonis ba? Dara, pinoon. Dara guys, may pinoon pinoon. Pinoon. Okay. Kita pinoon diri guys. Ano yung bunga niya Hilaw pa man. Hilaw pa. Ano yung pinoon guys? Wala, puro mas pinoon. Sa ming kahoy boy. Sa ming kahoy, ko kailan ni. Ano ni? Pino magdahon. Gagalang sili. Muni sili ang gidaan mo squad. Tungwang muhang. Nakaliwat din mo boy. Ha? Awag naman itong ibilin ako din Muna yung kaliwat. Itong gidaan ito sa Mindanao ba? Nagbilin mo kung liso ato dito Muna guys itong siling dito sa kuan ba. Itong nahangan kong ugangan dito. Muna siliha. Dekan kayong sili dito guys Dara ba? Yan sili. Dahil luya. Luya pa mo Kanindot yan yung mga luya dede. Nagang mga tanaman rin. Nagang tanaman rin tanom nila rin. Ang sa may tanom diri nga na may katayan. Upo. Wala na. Patay ng upo. Lugbati. Marawa man ni gamang lugbati. Nagka naman. Dara. Wa ko no dan kon sila manok. Ate. Para may go. Muna gabi. Usa. Ang sa wala. Naro sa pandeng, iyo ka daglang na Laju ka. Muni ang kuan kaning rambutan dara munga na namuwak ng rambutan diri guys guys. Wala mga sili. Nang paliya anong wa man na pong tara kay sili dito guys. Sili nga nani ba guys Dito sanahan.
Dito dapita. Kana. So dahil garden din mga talong, diri guys. So di ba ta guys. So kanang ngay panako guys oh, sibujing. Oh, man sibujing guys, no? Ano tigmay kayong mga sibuyas dahunan ba? Man sibujing. Ang tawong, batong. So daghan kayo diri mga mautan-utan guys, no? Oh, tanaw ta diri. Ni mangga naman diri guys, oh, manggang Bisaya ba? Oh, daghan kayo manggang Bisaya. Oy bunga. Kay mito diri yung violet ta. Oy bunga pud. Oy bunga violet. Hala. Wala bunga ang kay mito na diri. Gagaran. So, mara na siya ni. Stop lang sa ta diri. Ano guys, naadaghang isidling diri marang guys katong liso nga tumig Mindanao guys, so diya mga lis, no? Sidling sa marang guys, no? Dagko na. So, apoy durian. Durian. Itong langka nga nasa ako tong puro kuan. Puro yellow. Pasisuoy, muna yung langka. Tapo. Kuana marang. So dara sidling kuan guys, tuo guys, tara. Katong kahoy nga dako kayo dito ba? Kung una tong video. Man yang sidling oh. Oh. Dako mo ni sidlingan ni tuo. So kang utan guys, no? Pangutan ka ta diha guys, no? Adobo ta guys. No, okay. Manyam. Ano lang ko to guys, good. Nagtastas na to video guys. Paki-share sa tong video guys sa paki-follow sa tong page o paki-subscribe sa tong YouTube channel. Daghang salamat.